and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Karon mahinayon na ginanga imong kantahon ng maong awit. Unsay title ana? Walang hanggang paalam. Makanta na gid nimo ron. Sige. Oh, nganong nahunong ka man, Karudi? Gikasubon ako ka, Mary. Manlakaw na mi. Asa mang lakaw? Mubalik na ko sa unit ang akong gigikanan. Ha? Dili pa. May voluntaryo ko nga mo'y ma-team leader sa pagluwas ni Manang Yolanda, Suping o ni Karine. Huma naman. Mubalik na ko. Adios. O pag-amping gid ha. Rudy, Nagadungog ka ba sa akong gisulti? nakadungog man. Unsay akong gisulti? Mag-amping ko. Pag-amping yun aron sa sunod na tinaling higayon. Kasi makatagan nga masugdan og matiwas og mahuman na gid nako og kanta ang walang hanggang paalam. Oo. Oh. Adios. Adios. Tala mo mga kauban. Adios, Karodi. Adios, Kalusyo. Tara mo. Gikinahanglan kayo si Karodi sa maong unita, Kameri. Bisan ako. Gihinumdan usab ni Karodi. Sama-soban. Sama sa tanan. Sama kanimo. Gihinumdan usab ni Karodi. Kitang tanan nagunaw na gayud na kasalikan gayud si Rodi. Iya kining gipamatuod ug makadagan. Kadaghan na kini niya ipamatuod kanato, Kameri. Daghan akong utang niya. Kalusyo. Wa kita'y utang sa mga kauban sa revolusyon, Kameri. Kaya ang tanan magtirabangay ug mag-inunungay. Ang mga utangan sa revolusyon mao katong mga reaksyonaryo. Mao katong mga mapahimuslanon. Ang mga utangan mao katong mga kontra sa revolusyon. Mo... O, Kameri. O, mabalik na gyapon si Karoli sa andan niyang unita nga mao kining atong unita. Oh. Ma Yolanda. Abi na ko og nakatuhog ka na. Nakatuog naman ko. Pero nakamata ko kay napati na ko nga mingaw kay kinablit sa sista. Gilili na ko sa gawas. Nakita na ko si Rudy nga maodyay ang may kinablit sa sista ug miduol kaniya. Nahimuot ko sa ko nakita. Mikanta na unta si Rudy. Nindot og tingog tawhana. Mingaw kayong paminahon. Wa matiwas, naputol kay milakaw man sila. Og ikaw nabaw kay naputol ang kanta ni Rudy. Pangutanon ka nako. Nakita nako nga nakuol ka kaayo. Dihang nanamilit og mipiha si Rudy. Nagkuol ka. Ug nganong nagkuol ka man, Mary? Si Mama Yolanda. Natural gid na namo din hima. Matagbiya sa among mga kauban. Bation gyud mi og kaguol og kamingaw kay malayo sila namo. Sama ni Rudy nga nabalhin og laing unita. Dili na ko madawat ang maong rason. Aw, ang unsa man daing rason ang imong madawat? Hilom kang may pagbati ni Rudy. Agoy, kasubra na ba ana? Sige ko no.
Unsa man klasiya sa pagbati ang buot mong ipasabot? Oh, oo. Pagbati sa nagmahal ngadto sa masig kakauban. Ingon man gid ana ang mga revolusyonaryo, Mama Yolanda. Nahigugma ka ni Rodi. Oh, Nahigugma ka ni Rodi. Sa hilom, nahigugma ka ni Rodi. matug na ko, Mama Yoli. Makikistorya pa ko nimo. Katugo na kaayo ko, Ma. Unya ako, di pa man kong katulgon. Unya ako kay katugo naman kaayo. Klaro gyud kaayo. Kay dili ka man mo tubay, aw tinuod gyud ang akong gisulti. Nagbagulbol ka, Mayoli? Ay nga naman di aig mo ang kunta, oy. Sa may naaana. Natural man na nga mupati gyud ang tao, ana. Nagbagulbol gid is, Mama. Gidili di ay na sa revolusyon. Dili ba nga tawgon man ka na og revolusyonaryong gugma? Unsa to, Mayoli? Ay dawa, oy. Nila, katulog naman lang. Kaya may programa na ba, ugma? Nakakaraba ko ng papel, ugmas programa man lang. Aw nagmata ka pa di ay suping. Sa may akong papel ugma sa programa suping. Aray, amok lamang. Basta doon na kay papel, ugmas programa. Mere, Mao nga katug na diha, Mama Yoli. sa may akong papel ugma. Mere, tiguang na ko ha, basig palatayon ko ninyong alambre ugma. Unsa man is, Mama, uy? Ay, pamor. Unsa kay nagpaabot na ko din sa bukid. Natural, ang patas ug klaro nga kaangayan ug ang padayon ug way hunong sa tinguha alang sa kadaugan sa mga proletaryo. Tinuod bitaw. Karon ni anak ko. Kitang duha ni ana sa gitawag og dughan sa inahang nasod. Nga mao ang kabukiran. Mas musamot pa unta ang bation kung kadasi ko kalipay kun buhi pa unta ang imong amahan. Kanindot unta, Mary. Tungod kay kani agtukod kun abuto na tingali kato si Papa nimo kapungot sa panaog daw. Dayon tug ingon kalami nagyong magpabukid, oy. Kung buhi pa si Papa ni mo asinto, walang unta mapatay sa mga pasista. Sigurado gyud ko nga kumpleto ang atong pamilya karon dinhi sa bukid. Ug hayan katong imong amahan, nahimo ng kumandir pagkakaron. Dili ba, anak? Anak, Nila, katulog na sa mera. aw, matug na sa ta. Si Ronald, niap ni na ang C-130. Nakakita ko! Tara! Atong sugaton! Dito tayo sa likod, Ronald. Tupad tayo. Yes, sir. Huwag mo nang panarin ang sasakyan, bata. Yes, sir. Asa na yung mga listahan ng mga field officers mo sa mga kampo? Listahan sa mga tanga o naghalhal lang, General? Yes, sir. Ambi. Ito ba sila lahat? Mauna ang tanan, sir. Good. Okay. Ihanda mo na daan ng imong kagalingon, Ronald. Kasi may matahom na mangyayari sa araw na ito para nimo. Ha? Kay palangga kayo kanako. Mao nga naa ka na premyo gi kanako. Naintindihan mo? Salamat po, sir. Pero sandali. Sagad na sa buto itong nararamdaman ko bahin aning batanon nga major. Pero abasado kayo sa trabaho. Kaya murag way magkabuot niya. Sobra na siya. Gusto na akong doon ako'y buhato niya. With your permission. No! A big no, At Ronald. bakit, sir? Kasi kailangan na kailangan siya sa trabaho niya ngayon eh. What? Pinaagi lang kaniya. May bawa na to
kung patay o buhi pa ba si Jacinto de Castro. Kaya ko akong pagtuo nga si Jacinto de Castro dako pa buhi. Ug mao karon ang luyo-luyo sa chairman sa Partido Komunista sa Pilipinas. Pero patay na si Jacinto. Dugay na nawa si Jacinto. Giputol-putol ang lawas ni Jacinto o gitambog sa dakong laod. No! Dili si Jacinto ang ilang giputol-putol. Lain nga lawas sa tao ang giputol-putol. Unya, gipatuo sa tanan nga maukadto si Jacinto de Castro. Ha? Unsa ni balita, sir? Mao nga pangandam. Kay ikaw ang akong sangunan ug misyon. Human ako i-turn over diyan nimo ang kaman sa iyong kampo. Wow! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!